nanak ko Victoria's Secret na sanggalat. Dahil pagod ka buo, klabi mo sa color na. Ay binuwakan. Malibat na nagang uya, binigaukab. Ukab ha. Ay! Dollar, Jud! Dollar. Ay! Salamat! Hi guys! Ako na po rin si Terreverse. Karong adlaw, January 5. Nalipay ko. Kay, niabot mas ate Flordelisa. Nasa Zegidang Gasa. Gasa. Bitaw guys, niabot si ate Flordelisa. Nasa Zegidang nga pamasko. Karang si Zegi hatagan ba nga para pud namo. Agad hatag namo si Ate Aida nga nakakaroon sa Amerika. Ang salamat ka sa imong hinatag ti kay bisag humanag Pasko. Kadawat ka kay Paskuhan. Grabe ka jud. Ang salamat ka sa nimo Ate Aida. Nalipay ko si mgatag sa ang abrihan. Kaya na may pinutos ng Mickey Mouse niya. Ya. Unsa guys? Mga to ang ipakita ni Jukang nadawat. Nakadawat ko lotion nga naarapodingan Terry. Paano siya? Victoria's Secret. Hala, humutra din ka din nga ni. Makawiyab na gadyo ko na nagdaghan. Kaya humutra ko kadyo. Kaya lotion na humut ang guning nga ni. Ano, day? Humut ang guning kadyong lotion na. Nanda, na, but-but. Kawiyab lang ko nami. Kaya humut na ako din ang kabuhong kuan. Buhong tanustos. Lagi, day. Asa mga mga, day. Natagaling nga yan. Manay, hatag ni Ate Aida. Lotion, nga, Victoria's Secret. Di ba siya kuka-apple, Dani? Bani ko na ito naris. Tagbilarang kay mahal manis mga mall. Ano dyan? Napag abrihan di pinutos. Ang baketan. Ay, kaya tinakang abri. Hala, grabe. Agang Pasko, ay kahumanan. Nagap pinadawat pa sa gumanang Pasko. Grabe ka sad. Salamat. Thank you, Lord. Agatang ka lang nadawat. Di ka nas Ginoo. Uy! Di lagi pinutos. Yan, yan. Uy, di apod koy. Karang nai. Pouch na. Napisuwat. To Terry from Ate Aida. Doy-dura butkon. Ay, salamat kadyo. Salamat kadyo ni mo, Ate Aida. Unsa, naay mga sud. Hoy! Libat ko. Wala lami may sud nay. Nabi, wala sud. Daghan kadyo mga lipstick. Why? Buko na dali Ay, kasi Pia, salamat ya. Lamingin ka itong mga lipstick. Uy! Uy, di na yung lipstick. Parang nanis ka ng may... Parang nanis kuwan. Parang nanis ka ng pilik barang mo. Huwag ka ng may magugwag at pilik. Hala? Suway ko nga na. Make-up ko. Ngayon sa lapoy kuwan. Lipstick! Uy! Lamiin! Salamat agad din mo Ate Aida. Nanda ka ni. Maskara! Uy, maskara dahil ni. Parang ano ka magugwag ka pilit ba? Nanda! Napag kasi isa, wahun. Namiin ni siya. Wahun. Wahun. Wahun na. Tagaan ko ni Dag-ampaw. Ala, Lizard! Wala. Karang na Ate Aida, didurabot ko. Karang salamat agad ni Muti. Hala. Sus, karang libat agad na mo. Hatag di. Karang nabrihan. $1 magkani. Hala, pila ka $1. Nasa kabrihan. Napagkita na yung karang na pinagsudan ni. Kapag natin sa aksi. Makana na, burot na ka. Daya na dahil gisapot. Ay, Dollar, Jud! Salamat! Hala na ko $20. Na,
$20. Gawin kita. Salamat ka, Tuti ka na ko $20. Ah, nagtataguan Tuti kay puhunday o ka nang may basi wano ko yung madukot ba? O puhunday wano ko yung makuot aning pabayloan. Huwat sa among pwede apa ka dyan? Daghan ni kaso. Dapat ka din sa kapinutos. Sa kanikapon ni. Ano ba yung sa kapinutos? Ano ba yung sa kapinutos? Ang sagi postan na ba? Mickey Mouse na siguro ni. Ang kimaus sa tire. Mickey Mouse lagi postan day. Dari hatang ng papel, kaya siya kung Mickey Mouse. Asama rehan. Kimaus na. Uy! Uy! Ano ba yun? Dikit-dikit pa nasang galat. Hala yan! Nanak ko eh. Victoria's Secret na sanggalat. At kami mo isang lang. Mahal mo sa ning Victoria's Secret na sanggalat. Uy! Basta malaman mo. Nga, mga dator mo na makaapor na ni. Kali mo nga pobre dito makaapor na ning Victoria's Secret na sanggalat. Mahal ang Victoria's Secret na sanggalat, nay! Halati! Doha pag-asag ka buo! Nasakto din na kauyab na ko. Salamat ka, Doti! May pagkatapos sa mga regalo, nanak ko yung Victoria's Secret na sanggalat. Dahil pag-asag ka buo, kami mo sa color na, ay binuwakan. Malipat na nagang uyab, nag-aukab. Nag-aukab na. May tawag na, orange na yun. Nanda, napaka dyan! Napaka-watsa mo. Napaka dyan, naghani. Gamaris lang pinatos, pero ang sag, gramin gana. Nanda, uy! Kuwani! Saan di ba niya? Kanang, butanganan ni mga anik-anik. Ah. Ay, butang aglabanon. Labo. Tangan. Ah, bagbag. Ah, butang. Huwag sa merkado. Ugasa ka na, maligog dagat. Lami, ipon may butanganan o, basag dun sa yung pamutang. Ugasa ka mula ka, baka nang asa manuroy. Salamat ka, Tuti. Kaya, nakoy bagong bagbag food. Iya. Ganda! Di pa ka dinaghan! Moisturizing shampoo. Green, natural na. Upat ni sila kabuok. Nga. Upat da. Diapay. Bulpin. Naghanap kayo bulpin. Practice kong suwat. Magsuwat-suwat na, day. Kadaghan kayo bulpin, day. Tama rin bulpin. Na bulpin ba ni? Ulpin na to po ka. Ah, lagi. Ang kagamerang bata, dagagsud. Kita basuhan. Yay! Masalamat, taga-tugado ni mo, te. Ano guys, kuhan guys, Ate Aida, duy-duy rabot kon. Agilang bay, naranis merkado. Merkado sa Alicia, sintro. Narang agilang bay. Oo, kanang may Palawan Pawn Shop, diha. Naabot sila kuhan na to guys, karinderya. At tulang mo pangaon mo na itong hapit. O karang katasan mo ba? Kang Kuya Archie, but ko na nga karinderya. Nzala, may naman na ito mga luto. Lipay ko kaya na ko yung nadawat. Tagtagan na po yung $20. Ah, naisukod. Sakto ba? Sakto rin ako. Nilo ko na ka. Pundo. Eh. Namatay. Wala mo na no. Nay, laki nga na ino. Huwag ito ko kasway palit nga. Hindi ka nang ang kwartang kaugaling. Ay! Tingog baboy na tunay. Nza. Mga to guys. Nagpasalamat kong gaghan. Ni Mote, Aida. Nza. Karang nay. Grasyahan pa ng takagaghan sa ginuutik kay sa imong kabuutan. Nza. Magkakita na po hunti. Umuuli ka rin sa Alicia tihaing na ko. Kaya kang gaksa, kang arsahon. Ah, ang gaksunti. Salamat ka sa mong gatag, ti. Gara ko na rin panty ka, 60. 60 nga panty. Ito sa merkada na. Abi pa. Kung sa maura to guys, ang ipakita rin sa gahatag ni Ate Aida, nalipay ko sa kukaadyo. Parang dawat. Kay, basta nalipay ko. Hi, Tia!
Salamat ka do tiyahan. Ako din nagkuha na tiaritos ka ng karinderya ni Ninjo kay si Flora may busy man za. Ingin maskinkin nga ako kuno ipakuhaan. Arang kasalamat ka do tiya. Bye-bye. Salamat, Sa Jod. kajo kay arang libasan tiri kay basig kuno makauyab na kuno sa stand na isang galat. Kakabukas Kasi sa galat. kaning pantiha, kasi mo dali nagsurti. Kasi kaning pantiha, man yung mag-aangan ng kauyab na ko. Alaga dyan, tay. Na, mating. Surti lang ako karon. Kaya naman ako madyon. Ay, pakita rin doon na. Ang kukude ay. Ang kuko kay narami. Kaya gihinduan itong flora may gabi eh. Singit-ngit na ito kong gihinduan. Kaya hagit ako lang ganang kabulingan. Sikot-kot sa abuhan. Hangga. Karoon nagbubintaha na na. Yan o. Napurma na ito pa si Sang Kuko. Sawa na. Mama ni napurma. Mama ni kukukuan. Wak-wak. Unsa maro to guys. Salamat sa pagtanaw unsa. Salamat kadyo Ate Aida Butkon. Sa imong gihatag namong perskuhan. Salamat kadyo kadyo te. God bless you always. Bye-bye. Love you. Ano na? Bye-bye.